Harvest na magsayote. Sayang nga ani ya, uy, nangahulog ra uban. Ha? Sayang kayo, nangahulog ra uban. Ay, dugay na din siya di ay. Ha? Mane mong na-harvest. Tama pa na. Ito mo kayo nakuhan. Tama-tama lang among dalahon. Ilayo pa mi og olian. Kinahuman naman mi og pang-harvest sa og kining sayote. Oh, inahinay agin kay hapon naman. Plaster sa mo service. Sige. Gusto mo Sakay na. kabalo man ka mo drive tin ha. Sige, kana. Oh, how da jud sa kong misis oy. Facebook daga man ito ya. Lo, kaluoy oy. Sakit pa ni 70 kilos. Ay isa ihape. Happy na ay. Ako nang happy nay. Hapin manoy mo. Ay ah. Ay ah. Ah, dili man kumsibo. Ambak ay. Ambak. Sibo ka pala maya. Matuto ka dito. Sibo pa maya. How? Di. How? Kung diyan sa lubot ay. Manipa nay, si paong karon na nay. Di. Katikan ka? Ah. Service akong misis oy. Alay. Ako na lang giguhit ang kabayo kay gikapoy gyud kog angkas. Oy, nanakit atong sampot ani. Ani naman ni. Sila wa yung surrender. Unan pa ya kamay. Dia. Unan. Dia. Ay. Masa di mong dala ay? Masa mong dala na puno man na puno man nagpinya. You know? Na puno man nagpinya. Uy, asa mo nangapit? Nangapit mo. Ay. Yaw, di pata ninyo ay oy. Og karon mutabok na pod mi og kining sapa. Ge. He. How? He. Og ani. Abi na kun indako ang sapa. Eh di gyud mi katabok. Yeah. Hey. Ini kajagwar. Hawid! Kana! Ala! Gi! Gi! Kana! Gi!